Live gikan sa Boulevard. Char. Ha, nga naman dua? Okay ra. Nga no mo dua wala ko nang umusta. Broken na ko rong kuha na. Sa istorya. Panahon na. Pwede mo daplin ka? Kaya istorya na to ng broken. Mas maluoy ta sa kuan, broken kaysa sa buo ka. Dili. Dili sad. No, problema na nimo kani siya sa una. Ngayon anong broken man? In what sense tang broken? Gabulag may sa akong uyab kay ambot og nganong nibag sa nako. Gibulagan ka o kayo namulag? Gibulagan. Kano sa pa? Kay parente daw may atong kuan. Last month parente daw niya. Ambot murag di mo tinuod. So siya giingon nga parente daw mo? Oo. Ano pare mo apelyido? Dili. So asa mo dapat parente? Sa kuan daw makay. Makay unsay makay? Apelido. Sa apelido ba? Apelido. Apelyido. So mo ni nahimong excuse mo o nakigbulag siya nimo? Oo. Pila na kabulan gani? 7 months na ta ay mo 1 year na tayo atong September. Naka-move on na padagay ka. Move on na pero namulong og kuan. Namulong og bag-o ba? Kanang tinuod na. Ano, piki pa dito? Kay gibilangan naman ta atong una. Itong almost 1 year before niya na-discover nga magparente mo, tinuod to. Feel ako murag dili murag ano kurtong pasangin lagay. I mean, tinuod ba ang imong na-feel ninyo sa usag-usa? Oh, tinuod. Ngano mang nausob tungod sa kanang parente? Ay, sa gilak. Ngano mang nausob? Kisa may murag ni-inform niya. Family daw niya nga, parente daw mi ana. Makay, ana siya. Pero ikaw ba? Linya ka na pod nga, ana? Oh, makay pero murag layo naman ko na sa amo. Una man na sa rule, ikapila nga, na degree ana nga maraog dili na koan. Third degree na mi. So, ang third, layo na kaya na. Tapos dili siya mutuan na kay sa ngalang parinter gyapon. Parente ra jud. Mura jud diyang kuan. Yang gituan ba na. Wala, okay. So sa karon namulong. Namulong og kuan. So kung mamulong ta, asa man ta mamulong? Sa Boulevard. Di ba taga Tanhay? Oo, ngano dili dito sa Tanhay? Kay kuan man, ang taga-Tanay kay Miri magwapo niya, di man ta gwapo gud. Uy, pero ningon sila dagang angayan sa Tanhay. O dili ka taga Tanhay. Sorry. Pero taga Tanhay. Taga-Tanay ko. Ayan man tano kay ningon man sila. Wala gunoy gigama sa taas nga way angay. So kung way angay ka di ginama niya. O tuo ka na. Oo. Kasi mga gituhuan naton dapita. Kuan, ayan ta. Kana, no? Manifestation na sa to ano. Kay walay makabuot ug walay makadebate kung feel na tong angayan ta. Sa pananaw ra na sa uban ila hapon na. Oo. Balik ta sa imuhang gibulong karon. Nakakuan na, naka-spot na ginagmay. Oh, nana, taga kuan to siya. Ay bago ra nailan ako sa kuan, yang life ba. Ganiya. Okay ra ba na sa org nga nay mag Crash ra. Si kuan to, ay pwede ra i-mention ra di ra. problema na nimo basta ako wala kang Ayaw ra. Basta siya. Oh, taga kuan siya, taga Bais dito. Taga Bais. Sige na, clue na to. And then unsa may kuan pa nato ani goal nganong imuhang gi-crush pa ni siya. Oh, crush pa na. Gana pa kag makigila-ila. Makila-ila ko niya. Wala ko reply niya god. So gasugod ka chat sa iya. Oh, chat sa siya. Isa una-una nimo mo interest kaya ka siya nimo. Depende. Kay murag ambot lagi ato dagay niya dagay. Nga naman. Pero sa personal na may interactions na. Ganiya pa tong picture ko niya dayon. Mura to. So first time pa meet mo ganiha. Mo ganiya. Eh atong Okay. last dayon karon. Hatagan sa natog panahon nga makigila-ila sa. Oo, makila-ila. Sige, nakay ganahang istorya niya. Amping sayang pag-uli dayon unta kanang ganahan mo siya nako ba? Pero ayo dili ta mag-expect nga mo ganahan dahil nung sa katawan nato, no? Oo, kay sa process. ha? Process ba, process. Okay, proseso man ang pagkaganahan sa katawo. So Tinuod. magpaabot Paabot ra ta, paabot. asa dapit. Di basta tanay. Sige, kanara. Shoutout ko sa taga Kanday, yang YL Tanday. Yang kan, YL Dumagiti. Yang live.